Kung tinuod nga nagkinahanglan og mopasabot sa pagbasa sa Biblia, ang pangutana, ana abay mabasa diha sa Biblia nga ana ay nagbasa sa kasulatan apan nanginahanglan siya og mopasabot niini? Ang tubag, yes. Sumala pa sa Buhat kapitulo 8, bersikulo 30 ngadto sa 31, mao kini ang atong mabasa. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug nadunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako? Og iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Sa klaro og tinaw mga igsuon nga bisan ang opisyal nga nagbasa sa sulat ni Isaias, miingon siya nga unsaon man kuno niya pagkasabot kun walay mutudlo kaniya. So klaro og tinaw nga kinahanglan gayud nga may mutudlo kanato aron masabtan nato ang mga linya nga anaa sa balaang kasulatan. May the Almighty God bless us all.